Ang daang kasabutan, Genesis 13. Gikan sa Ehipto, mipaingon si Abram sa amihanan ngadto sa Negev, uban sa iyang asawa o sa tanang nga iyaha. Mikuyog usab kaniya si Lot. Dato na kaayo si Abraham, may mga karniro siya, mga kanding, mga baka, o mga plata o bulawan. Mipadayon si Abram gikan sa Negev ngadto sa Bethel sa dapit nga iyang gituldahan kaniadto tunga-tunga sa Bethel ug sa Ai. Mibalik siya sa dapit diin nagbuhat siya kaniadto og halaran ug gisimba niya didto ang Ginoo. Sila nga mikuyog kang Abram may mga karniro usab nga kanding ug mga baka ug may mga tawo nga uban kaniya sa iyang pagkampo. Ug tungod kay daghan naman kaayo kahayupan sila si Abram ug si Lot, dili na paigo ang sibsibanan alang sa ilang mga kahayupan kung magtipon sila pagpuyo. Busa nagkaaway ang mga magbalantay sa kahayupan ni Abram ug ang mga magbalantay sa kahayupan ni Lot. Niadtong panahona ang mga Kanaanhon ug mga Perisihanon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya miingon si Abram kang Lot, dili angay mag-away ang imong mga tawo ug ang akoa, kay paryente man kita. Busa magbulag kita, pagpilig yuta nga buot mong puy-an ug biya kanako. Kung adto ka sa usa kadapit, adto ako sa lain. Busa gilukop nila pagtanaw ang palibot ug nakita niya nga ang tibok walog sa Jordan hangtod ngadto sa Zoar daghang tubig sama sa tanaman sa Ginoo o sama sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala pa naglaga sa Ginoo ang mga syudad sa Sodoma o Gomora. Gipili ni Lot ang tibuok walog sa Jordan ug mitanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingon niining paagiha, nagbulag sila si Abram. Si Abram didto magpuyo sa Kanaan ug si Lot didto sa syudad sa kapatagan. Nagkampo sila duol sa Sodoma. Daotan kaayo ang mga tao didto ug nagpakasala sila batok sa Ginoo. Sa mibiya na sila, ang Ginoo miingon kang Abram, gikan sa imong himutangan lantawa pag-ayo ang tanang dapit. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat ang tanang yuta nga imong makita ug maimo na kini sa dayon. Padaghanon ko ang imong mga kaliwat ug walay makaihap kanila. Mas sayon pa ang pag-ihap sa abog kaysa pag-ihap unya sa imong mga kaliwat. Busa pangandam ug suruya ang tibok yuta kay ihatag ko kini tanan kanimo. Mibalhin si Abram ug mipuyo siya doon sa sagradong mga kahoy ni Mamre didto sa Hebron ug nagbuhat siya didto og halaran alang sa Ginoo.